Yun mga kabro, welcome back naman sa atong YouTube channel, no? Mag voice over naman sa karon mga kabro, kay mo naman ay uso ron, no? Yun mga kabro, for today's video, ano po ta diri nga lugar mo na yato ang gihapitan mga kabro, kay Chada kayo dire. Sige rin tag balik-balik dire karon pa ta nagkalugar og kuha og area. Yon mga kabro, no? Daghang salamat sa inyo ang pagsunod ni ato ang YouTube channel. So mao siya atong gipasaka na ato ang video para makita niyo ang kanindot ang aerial view diri dapita mga kabro. So diri dai nga area mao ni sira ang Pangantukan Bukidnon mga kabro. Di rang dapita kanang bukira wa ko masito kay di man ko taga diri, no? Mao ni siya palibutan nato diri. Kita nimo diri ang kanindot og ilahang mga tanom, mga sugar plant og Del Monte mga kabro, kanang pinya ba mao na siya kini nga side mao nay sugar plant. So gitaparan siya og pinya mga tanom mga kabro diri, nice diri. Ato gining gihapitan diri mga kabro para makita ninyo ang kanindot po diri nga area nga ako ang nasuruyan, no? Diri palibot diri na pud sila construction diri, no? Way daghang istorya diri na bata sa unahan. Balik raman nga ato ang video mga kabro kay diri raman tang napita nakapit, no? So pala ilan ako nyo diri ni kanay nga tanom mao ni siya pinya ni Del Monte og naitunga diha nga sugar plant og diri baliko na pud nato diri ang ilang kanindot sa area. Padayon ta sa unahan, no? Mao na siya padong sa Maramag. Diha ta magpauli karon og baliko na to diri mga kabro og atong patasan para makita na to ang kanindot diri nga area mga kabro, no? So walay paglangan-langan nga pag-istorya, padayon nga punta sa unahan mo ni siyang makita nimo ang area mga kabro. Daghan kayo siya og mga sugar plant kana sa unahan na sugar plant mura kag nay makita diri nga hitawag ani nga areahan ni nang murag bulkan, o sa unahan diha mo na dihang Maramag diha na ta magpauli. So naputi ubang mga bakante dire nga wala pa mga tanom, so murag tamnan nila na yung sugar plant mga kabro. Manilahang bukid dire, hinlo kay ilang bukid, no? Tagsara kay makita ang mga kahoy kasagaran dire mga sagbot ug mga tanom mga kabro. So padayon nga punta dire mga kabro kay dire ra mga puntang area, ha. So balik-balik ra gyapon nato dire. So diha ang padong Pangantukan. So mao na diha ang Pangantukan Bukidnon padung sa Wao. Pwede po diha lagbas Banisilan ug pwede po ka diha mo agi diha og pang Cagayan, no? Pero kung wa ka maswito ay nalag-agi diha padung dito Cagayan kay wa pa makamesito. Pero na kay guide nga mo uban okay ra. So balik na buta diri kay mao ra man ding iriha atong gibalik-balikan ba og diri tagikan atong ipakita nato ang kanindot diri. Mulakaw ta sa unahan, no? Para unsay makita nyo diri, no? Kung na makita ni mao ni ang gi-construct, no? So ipakita nato balik ang Del Monte nila. Mao ni siya mga kabro, ilang Del Monte nga mga tanom nga mga pinya uban sa mga sugar plant nga tubo mga kabro. Mao ni ilang panginabuhian diri nga area. Mao ni siya mga kabro, no? Mao ni siya, no? Mga pinya ato ni siyang ipakita kay nindot kayo diri napita tagsar ko makari dire o gipadulaan nato, no? Basig natin makitang damang dire muna ang kahinlo sa ilang mga tanom dire mga kabro. Derang dapita layo na kayta pero duo ra na sa actual mga kabro, video ra na ang layo. So padayon gyapon ta sa unahan sa tuang paglakbay diri, no? Mo na siyang padigto sa padto sa sentro sa Pangantukan kay na mo kay project diha mo nang akong gibisitaan. So pag uli mo lang ta nakalugar diri og video, no? Mo nang ako diha, no? Lapita kana siya. Mo na diha ako ang gi-standbyan para ta makakuha og aerial view. Baliko na to diri mga bro. Mao ra man tuyok-tuyok ra man ato ang video dire. So walay dughang-dughang guys, daghang istorya mga kabro. Padayon nga punta sa ato ang pagkuha sa aerial view dire. Bisang balik-balik na nga ato ang pagkuha sa aerial view, no? Pero nindot gyapon nagbalik-balikon mga kabro. Sumingaw pa ang area tagsapay ng aging mga sakyanan. So balik-balikon na to dire. Bisag dire ta ganina ato gyapon ni siyang balikon kaning mga tanom diha nga Del Monte o sugar plant. Do baliko na tong padulit mga kabro, basig natin makita diring malibang mga kabro, no? Basig atong masak
masakpan ba no. Kasi na po na ay mangawat diri sa tubo makita na to nga mao na natay ebidensya kung mangawat sila tubo masakpan mo diri kay natay nag aerial view mga kabro. So what ay daghang istorya no ato na siyang patugpahon og balik mga kabro og atong padulitan mga kabro kay na ni mao ni ang sugar plant nga tong makita. Humaw ni siya mga kabro no, balikon ako ni kini nga area murag sakop pa ni siya sa Pangantukan Bukidnon o mao ni siya mga kabro. So dire raman ta nakalugar og hapit. So ito na lang gipahimuslan na higayon kay murag taas man ang oras. Mao tong nag-relax sa tadri mga kabro ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ni ako ang video. Kita-kita na mo ta sa next video mga kabro. Ug ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe mga kabro. Ug daghang salamat. Bye-bye mga kabro. Okay kaayo.